Usa kita dinhi sa simbahan sa Pilipinas, simbahan dinhi sa Archdiocese Cagayan de Oro, nagahiusa kita sa pagpanaw. Busa karon sa atong translasyon, atong hinumduman nga isip usa ka simbahan nagapanaw kita. Og unsaon man sa pagpanaw nato, adunay 5 ka mga importante nga elemento sa atong pagpanaw isip usa ka simbahan. Ang una nga aspeto sa atong pagkasinodal nga simbahan mao nga kita adunay kasing-kasing sa pagpaminaw sa pagpamalandong ug andam nga makig-uban sa matag usa. We dream of a church that listens not just with ears but with the heart. A church that knows how to stay and be silent and how to walk with the wounded. Sa atong pagpanaw mga igsoon, anaaunta ang atong dalunggan o kasing-kasing nga maminaw sa usag-usa. Maminaw sa mga yangungo o mga hunghong sa atong mga kaigsuonan. Maminaw kita, samtang kita nag-uban sa pagpanaw. A church that knows how to stay and be silent and how to walk with the wounded. Atong tanaw ng atong mga kaigsuonan, ug muduyog kita sa pagpanaw sa matag usa, ngadto sa pagkabot sa gidamgo sa simbahan uban sa atong Ginoo. We dream of a church that listens not just with ears, but with the heart. A church that knows how to stay and be silent and how to walk with the wounded. Ang ikaduha mga igsoon, ang atong simbahan, sa atong pagpanaw isip usa ka simbahan, nagdamgo usab. We dream of a church where formation is lifelong, rooted in Christ, and alive with mission. A church that teaches not only doctrines, but teaches how to love. Kini nga klase nga simbahan nga nangandoy nga sa pagpanaw nato uban ni Jesus nga nagpasakit uban kanato, magtudlo ug magtuon dili lamang sa mga doktrina sa simbahan kundi unsaon sa paghigugma. Ang ikatulo mga igsuon nga damgo sa simbahan isip usa ka sinodal nga simbahan. We dream of a church led by servant leaders where authority is not a privilege but a responsibility shared in trust. Sa atong pagpanaw mga igsoon, magtinabangay kita sa pag-umol og mga pangulo nga dili lamang mangulo kanato kundi mag-aalagad gayud og dili mo gamit sa iyang otoridad aron sa pagpahimulos sa usa ka pribilehiyo kundi aron sa pagbuhat sa iyang tahas o kaakuhan nga puno sa pagsalig sa katawhan. We hope for structures that are transparent, decisions that emerge from discernment, and leaders who listen before speaking. Kini nga klase nga pangulo ang atong gipangandoy o gitinguha nga maumol uban kanato aron muuban kanato sa panaw ngadto sa pagkabot sa hingpit nato nga kaluwasan. We pray for servant leaders where authority is not a privilege but a responsibility shared in trust. Sunod mga igsoon, mupanaw kita uban sa simbahan aron sa pagkabot sa maong damgo. We dream of a church where everyone belongs and no one is invisible. This is a call to be inclusive, a church that is inclusive. Walay ipihig, walay kalimtan, walay biyaan, ang tanan ubanon ug magkahiusa sa pagpanaw. Kining cross nga gipas-an sa atong Ginoo, kining iyang pagpasakit, dili lamang alang sa pipila, kundi alang sa tanan. Kini alang kanato. Kung unsa man ang estado sa atong kinabuhi, unsa man ang atong kahimtang karon, unsa man ang atong nakabot sa atong kinabuhi karon,
unsa man nga klaseng kalampusan ang atong nakabot, o unsa man nga klaseng kapildihan o kabakyasan ang atong nasinati, kining maong grasya sa Ginoo alang kanatong tanan. Busa kita nga simbahan nga nagpanaw, abli ang kasing-kasing alang sa tanan, dili lamang alang sa pipila. Kining atong simbahan, abli kanunay alang sa tanan, sa mga makasasala, sa mga mabuutan, sa mga manggihatagon, o sa mga lisod muhatag. Sa katapusan, mga igsoon, mupanaw kita uban ni Jesus, mupanaw kita uban sa simbahan, aron sa pagkabot sa maong damgo. We dream of a church that steps into the world with open hands, ready to serve, to dialogue, and to witness to Christ in every space. Uban kita sa simbahan nga mugawas ug moadto sa kalibutan nga abli ang mga kamot, abli ang kaugalingon alang sa pag-alagad, pagdialogo ug pagsaksi sa ni Kristo sa tanang lugar, sa tanang dapit. A synodal church builds bridges with others in society. It is present in digital world, in public issues, in the wounds of the poor. We imagine a church that does not just invite others in, but goes out in humility, love, and hope. Kini nga klase mga igsuon nga simbahan nga atong ubanan sa pagpanaw. Simbahan nga miambit sa kinabuhi sa kalibutan. Dili kita magpalayo sa kalibutan. Kung asa man kita, unsa man nga klase nga kinabuhi, unsa man nga klase nga trabaho, naaman kita sa gobyerno, naaman kita sa pribado nga mga institutions, kita adunay andam nga kasing-kasing, nga makig-alayon, makighiusa, makigdialogo, aron sa pagsaksi ni Kristo alang sa tanan. Dili lamang alang sa pipila. There's always a call for partnership and outreach. Busa sa atong pagbaklay sa kadalanan, uban ni Jesus sa iyang imahin, sa iyang pagpasakit o pagpastaan sa krus, atong dadon kini nga hagit, nga kita moalagad sa atong kalibutan, moalagad sa atong katilingban. Buntugon nato ang kangitngit, ang istruktura nga nakaguba sa atong isip o sa kakatawhan. Pandayon nato ang usa ka katilingban nga nagasaksi, nagadayalogo o nakikiusa sa tanan.